everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. Puro may kupot sa pikas bahay. Daan na. Kulitan ako sa maglingi. Oh. Oh. Ako. Ayo, ayo, naman ka ba? Kaya ko ikaw. Ligo ko yung naw. Huwag nabalik ka ni Soyo. Da! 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 Mako na yung angay ni mo. Ang mamatay. Mo nang balik na si Mulugganan. Ay mo. Ay mo. Hindi na nga pumabalik rin ako. Kalain na siyang nawa. Muna mo tabon siyang nawa yung buhok. Yun, nakinig. Stanley, Ay, kung apa. Oh, umiyak siya sa kasawang daanan. No! No! Ayun! Ay! Ang sakit. Lawas. Ako, kasawang daanan tungkol sa kong pagtakilit. Sa kama. Oo, ang ibo. Ayun, ito mo, ang ibo ka nagbitay. Nagbitay ko na ako. Sabi na, unogis ko. Hindi na kami dapat sa kumpalit ng ibo. Hindi ko ba ibo. Hindi mo ibalikos na akong ibo mo. Hindi ko pinangusuputan. Gosh, it's so galawasan. Sakot ko naman. Oo, kung gikan sa kama. Kinala mo kagawas kung gikan din. Ang kasakit. Kinala mo kapalayo ko. Udil! May bibalik ko sa udil! Guroyon ko! Lola! Imok, unsa man? Dugay pa ba ka na mahuman ang pag-ilis nimo sa ligid ning sakyanan? Adyang, hapit na di. Hapit na di mahuman ako sa kaligid ninyo na. Unsay buot nimong ipasabot? Ako, alaw gawa, oy. Tanong pasok ko, makasuway ini senyora. Sagad kong maplatan, o saraman kaligid. Pero, pagtanaw na ko ron sa ubang ligid. Naman sa bugiyos, ay. Unsa? Ang problema ini ron, senyora. Kay, usay, atong reserba. Unsa? Buisit! Buisit! Unsaon ta man na karon ha, Imok? Kinahanglan makabalik na ko sa ospital. Nangita na karon nako ang ako nga po. Leche! Unsay mahimo nimo ni ana, ha, Imok? Ikaw naman ini, senyora, ay. Wata mahimo gawa sa pag-ilis o sakyanan. Mamalik na sa mansyon. Ibili niya itong sakyanan. Dinhi, oy. Doon naman sa bahay nila ni Mirna. Buisit! May aksyon na ba? Ngit-ngit, senyora. Peligro na nindapita. Unsa? Og kanus alang na peligro kini dapita, ha, Imok? Naniguang na lang ko ining dapita. Wa pa ko sukad makabalita nga may mga daotang tao din sa atong dapit. Di man kao, senyora. Unsa man di ay? Ay kuging nang mananap. Dinsan, senyora.
Kalitse. Unsa man di ay ng inyong gikahadlokan in dapita? Mahadlok mo nga naa may mga bay, naa ang bahay nila ni Merna. Kanunay doon ay tao di hadapita, di ba? Madok siguro kay diyata sa bahay sa dool nil sa ilan ni Pilipi. O nga ano man kuno? O di ka pagkabalita senyora nga madlok na ang mga tao nga moagi rin ni kon maapunan, maapunan. Nga ano man lagi? Kay daghan na kita sa kag ni Mila diha sila. Binuang! Way kag nga mo balik imok. Huna-huna ra gyud na ninyo. Basta, na'y testimonya sa mga nakakita ni Mila din nakakita taon. Tsaka'y maayo kun. Pagsugod na taglakaw. Musugod na taglakaw balik sa mansyon, senyora. Samtang may adlaw pa. Kay kun, musahop na nirong taon-taon. Apalan lang yun Pangayaw yung kong dispensa. Pero, biyahan tayo ka. Unsa? O baka, ako nalay balik sa mansyon. O magkuha o sa laing sakyanan. Unya ako? Bilin din Unsa? Nabuang ka imok? Waka ko, magkakamuto o kag nga bubalik nyo ra. Di mang yung kakamo madlok nga ibilin din sa sakyanan. Pero, padlak lang. Unsa? Buisit. Mura gyud og gituyo nga gipasuyakan mga ligid sa sakyanan. Kaletse. Naon sa nakakaroon ang akong apo dito sa ospital. Nagpangita na karon si Stanley na ako. Nahibong kun nga nung wa pa ko mabalik dito. Ay! Senyora Nimpa? Animal. Nakurat ko na. Ipaubos na ako ang bintana ng sakyanan. Payong hapon, senyora. Taw-taw lang ko nakabantay ng imong sakyanan. May problema? Basig magkatabang ko. Kung may ekstra kang ligid alang sa akong sakyanan, makatabang ka. Apan kunwa, wa ka usay ikatabang. Aon naflatan day mo? O, ugang tanang ligid yun ng sakyanan ang naflat. Pagkabuisit gyud. Mibalik pa si imok sa mansyon aron pagkuha og laing sakyanan. Magpaabot ko na din og pipila ka minuto. Una pa siya mabalik. Kung gilaayan ka din senyora, ay mong adto mo paabuton si imok sa among bahay. Ayaw na. Okay na ko din Dili ka to magdugay si imok. Sige. Sige, senyora, ikaw ang mahibaw. Pero kung may kinahanglanon mo, mahimo ramin ninyong sangpito ni nanay dito sa amo. Sige, senyora. Biyaan ta na ka. Mas komportable pa kong maglingkod ng humok nga lingkuranan ng akong sakyanan. Kaysa magpaabot nga mabalik ang akong tao og mulingkod ko dito sa gahi kaayon nilang lingkuranan. Murag makakubal sa sampot. Unsa ka na? Nanglihok ang mga dahon sa kasagputan. Buisit. Isila ko pagbalik ang bintana ni sakyanan. Pistak up ang bintana. Huwag dili kini masira. Buisit. Dili yun masira. Leche. Manihapon taog sayo. Dali na. Mga unta samtang wa pa muhilak ang bata. Unay, Mika naog ka man. Unsa may sulti sa senyora? dito lang kuno siya magpaabot sa iyang driver sa iyang sakyanan. Mabalik ra din kuno to si imok nga nagkuha sa usapan niya ka sakyanan. Mao ba? Naaberya di ay ng gida nila ron? Wa manay, naflatan lang. Ug ang upat gid kaligid ang naflat. Uy, mao pa. Nala sige. Di maka siya. Sige na, mga onata. Unay. Unsa man?
Ako lang abli, Nay. Na, sige. Senyora ni... Senyora Nimpa? Senyora! Usay na itabo! May. Senyora? Ngano yun yan ang imong hitsura? Senyora, ngano? Nganong ka nga? Misiga ang imong mga mata. Unsa imo nakita, senyora? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!